Grabe dyan ni si Paploy, oy. Sige na lang magdula. Wala na may time sa kuha. Sige rag busy. Sus, tanawa rin ni si Jay oh. Sukad nagkauyab ni silang Paploy ba? Nagsige na lang hinuktok. Wala man siguro ni mingawa sa kuha, oy. Ako raman siguro gimingaw sa iya, ha? Wala man siguro siya nahigugma sa kuha. Oy, Jay. Naunsa naman akong ka? Asa man imong uyab nga si Paploy nga? Naginusara naman ka dire. Da, wala ko'y uyab ron. Kay wala na ito nakauna-una sa kuha. Na, tanawa lagi. Ako ra gyud naluoy sa kahimtang nimo ba? Sus, ug diri pa lang jud ka sa kuha. Sus, happy-happy tang duha, oy. Sus, kabalo lang jud ka, Jay. Pero tindighanag babae na si Paploy. Kada dula niya bisin asa, naagi na dala. Ah, di ko mutuan ng mga chismis karon nga dagan siyang babae. Gusto ko na pruweba. Grabing busy ha. Busy pa ko sa dula. Busy pa dyan ko plus sa akong mga chika. Malibog na kong 15 i-update sila ha ba? Mang, awas Paploy, Mang. Kita ka na. Kalaban ako na sa dati. Kusukin naman ni ko, Mang. Pero tayo sa, kaysa ganun yung schedule ron ha? Ay, tama. Kajay-jay di ay. Matay isa kasi mana na ba ako ka-update ato? Oo, grabe ka chat na. Grabe ka na ka, chicks boy. Matay las pananghid. Biyan ako siya kay magdula ra. Yan nag-isa kasi mana na. Wa pa ko ka-update sa iya. Asa ganitong cellphone diri kajay-jay ha? Ay, di ni mao kami rejoy ni. Nga, di po ni mao kay iba na alawi man eh. Ay, di ara. Di ara, di yang para sa iya ha. Aw, oh, makulutahan nga sa siyang yabong masakpan. Oh, grabe na cellphone. 5 kabuk cellphone na. Sa isa ka cellphone na, isa kabuk chika. Ah, pero di ko magulog. Wa ko ka-update siya isa kasi mana kay in love man kayo siya sa kuha. Makita siya sa mga moves nga balik-balik ang ana sa ire. Ah, gakos to dito sa kuha. Pero kitaon sa nako ni siya karon be kay para isa kasi mana na pud di na pud ko magpakita siya ba. Ah, yan, ano bra, ikaw wala. Amang mo gagod sa pag istorya nimo. Tinood din siguro ingon nila ba kay wala naman siya time sa kuha. Sa mading tawanan ni oy. Ay, nakahinumdum ra gyud dimbuangan eh. Awara oh. Igura ni chat og gimingaw ko sa imo. Chat di kag mingawon sa kuha ha. Bantay ra jud ding papluyan ni karon. Bulagan jud ako ni. Replyan ako ni be. Ali dire. Uy bu, ganina ra ka? Ganina sa imong mata. Ganina ra ko sig paabot diri ah. Sasoy, ay ako suko-suko diya. Gimingaw na ba kay ko sa imo ha? Sasoy, ay ako suko-suko diya. Ikaw na lagi ako ah. Ay sus oy. Nana. May hagong ko be. Ngayon ako di ayo wala. Mo gani. Ay sa. Taga na bag cellphone na ningog ron. Na! Akong mga amigo na po na ba? Makagit na po na sila basketball sa kuha. Ah, sagdiin na sila. Tara. Grabe. Bisig kabalo na siyang binuangan siya. Magpakamartir gahapon. Grabe gahi ah.